Han, wala ka sa ko kay mo daw yung basketball. Ha? Kisa may mong kauban? Ang but, wala ko kabalo kag gi-invite ako dito. May bawa na ron ay adto nako. Pagtarong ha? Basin mag-chicks-chicks ka radto. Pagtarong ang naong ni mo, Jipre. Chicks, imong mata mo duwa ra kitag basketball, chicks. Na puno mong advance kay nga relo. Sige na kay mula ko na ko dito. Bantay naman siya pa ng lakiha pa. Advance ng relo eh. Oh no! Laite! Nganong naman na dirang tirador og manok? Kuya, muuban ko na si Janine magduwag basketball. Si mo uban. Di ko makikuban na nagtirador og manok oy. Sige na kuya, para magkaamigo na mo ba? Magkaamigo? Sige, pero sa isang kondisyon. Dapat ka ng tawhana inigduwa na mo, mas daghan pa nag-score sa ako ah. Aron ko no, kaya ka ni mo? Sus, ano man problema? Mangga nga, busy ka kayo nasa kuha. Basic bitaw, bantay bitaw ka tawhana ka. Sige, tana. Oh. Asaman mo. Ay mong sakay. Pagbaktas mo, pagbaktas. Pabaktas na naman ta sa mong kuya. Oh shit! Pera na. Partida na ko na sa yahagi, kapoy na ko ba? Ali. Sipon niya. Kinapildi makasako ah. Nya nga nom na pildi. Aw. Nakaibayad sa ako ah. Na, unsa ba din ng istorya nga wala biya ta nagkwartahay ha? Wala na kita sa butong kwartahay pero dapat nakaibuhaton sa ako kaya pindi man ka. Dili ko Ay, ay. sus, Lohon. Ano pala dun man tawa mo kisala si Muha? Unsay way sala? Dako ka sala sa ako karon. Makabawas ako sa imuha. Pindi maka sa ako himuon tikang iro. Ikaw pante na ako mangunokan. Ala sige. Lohon. Pagot. Kusga.